May nga daw mga idol, manghinaot na punta sa inyo, may mga panglawad din. Natik mo pero may kadadlaw. Pinabang may tagampo arang. Marika ito sa mga disgrasya o mga kadautan ba. Kaning akong luto ron, nagluto ko kaning laman loob ba. Pero dalion rin ako ni. Mga ni pinakadali nga luto ani. Pero hugasan na tumayo pod arang limpyo ba. Gilapuhanan ako ni daan gabi para humok na siya daan. Pag iwa na to, humok na po kayo niya, dali siyang lutoon. Direct na ni siya. Ano yung pinakadali nga luto? Dinalian rin niya itong luto. Gadali kita permitin. So, nakamantay trabaho. Pero, limpyo gyapon kayo. Pagka maghiwa-hiwa, hugasan na po na ito usap. Kilain po ng mukaon na tapirmi hugaw. Kinalimpyo ko itong kanon. Then, hiwa-hiwa na po ito kaning sibuyas bombay. Then, kaning siling espada. Then, sa mga ahos para mula sa lasa po siya ba mga teknik paghiwa sa ahos. So tungaon na ni Maritso din dukdukon dali kay manglugsot ra na muna ako muluto mga teknik ba inarmi ba pagkuan dali ra kay na siya isagol na ko na tanan ng lamas kahugon kanang mga toyo magic sarap asin isagol ra ko na butang nagkolorin gamay para pula-pula lamay siya kaya lang taon. Pero kaya mo mayo para mo mixin na siya tanan. Ano yung pinaka teknik mga dali ra kaya ta makakaon. Makakaon na tagpamahaw din duty din tag trabaho. Teknik pang permanente ang tagadali. Ano yung pinakadali? Solo kami na to kaluto na ni. Iluno din sa mantika ang kanang bukal-bukal pati man ang inita mo nang dali ra gina siya kay maluto. Basta init kay mantika. Pagkaluto na habuaon din na mo ibalhin mo sa kaldero nga bakante bili ra naman kanang sabaw-sabaw niya kay sagol man kanang mantika grabe man ang makadaot yung tiyan kanirang unod mo yung pilion ano yung teknik niya dugay na ni mapanos sa pag-atag tulok o mga on na tagpamahaw kay gadali man ta pirmi kay maduty pa man ta pas tagkaon kay ang oras giapas ta pirmi sa oras shout out sa mga taong sige dali pero okay ra man magdali pero ay lang mo ka ng kumpiyansa diba si daghan ba na daot sa kumpiyansa magdali ta pero siniguro ba mga teknik kauntag mayo shout out sa mga taong kugihan pag kugi mo mayo aron mo adunahan ya, paki follow na lang sa atong page kan sugot dayon diri po sa atong YouTube channel kan sugot Impas Ambaho pakisuporta na lang daghang salamat sa mga ni-suporta sa akong vlog. Hinaot ko ng padayon ra mo suportahan ni. Kay mo ni pinaka-importante ang makatabang ta sa atong isig katawo ba. Nya tabangan po ko ninyo, matabang po ko sa uban. Mora na give and take ra ta pirmi. Daghang salamat ayo kalimot pag like, comment, muna mo ika-comment mo. Give me all your numbers so I can phone you.